Rice bread dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, maayong adlaw. Ani ana usab kita sa atong buntagong tulumanon ang sliced bread. Enero 2, 2026, Biyernes. Karong adlaw atong gisaulog ang handumanan nila ni San Basilio nga bantugan sa Cesarea ug San Gregorio Nacianceno, mga obispo ug mga doktor sa simbahan. Ang Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 1, versikulo 19 ngadto sa 28, nagsugid bahin sa mensahe ni Juan nga magbubunyag nga nagkanayon. Ang kadagkuan sa mga Hudiyo sa Jerusalem nagdalag mga pari ug mga Levita aron pagpangutana kang Juan kung kinsa siya. Mitug-an siya sa walay lipod-lipod nga dili siya mao ang Mesiyas. Nangutana sila, si Elias ka ba? Dili, mitubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among gipaabot? Dili, mitubag siya. Pinaagi sa pulong ni propeta Isaias, ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan. Nganong namunyag ka man? Si Juan mitubag, ako nagbunyag pinaagi sa tubig. Apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo hiilhi. Muabot siya sunod kanako apan ako dili takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Pamalandong. Si Juan Bautista usa ka mahinungdanong tawo nga magsasangyaw nga nag-una sa pag-abot ni Hesukristo. Ang iyang nag-unang misyon mao ang pag-andam sa dalan sa Ginoo. Nasayod si Juan kung kinsa gayud si Jesus. Mas lawom pa ang iyang pananaw kaysa mga nagpangutana kaniya. Gusto niya nga ablihon ang mga mata sa iyang mga kauban aron makita nila si Jesus sama sa iyang pagkakita kaniya o makaila kaniya sama sa iyang pag-ila kaniya. Si Jesus duol kanila, nagbarog sa ilang paliwala, apan layo usab siya kanila tungod kay buta sila sa kamatuoran kung kinsa gayud siya. Ang Diyos anauban kanila pinaagi kang Hesus, apan wala sila makamatikod niini. Mahimong gamiton ni Juan Bautista ang samang mga pulong alang kanato karon. Nga si Hesus nagbarog sa atong taliwala, apan wala nato baili sama sa iyang pagkaanaa sa iyang mga kakontemporaryo. Dili nato kanunay mailhan o ma-appreciate ang iyang presensya kanato. Usahay, magkinabuhi kita nga daw sa wala siya nagbarog sa atong taliwala. Mao nga kinahanglan nato ang usa ka tawo sama ni Juan Bautista. Aron matabangan kita nga makita ang Ginoo nga anaa siya sentro sa atong kinabuhi. Nagkinahanglan kita sa giya sa uban. Kinsa adunay mas lawom nga pananaw kaysa kanato. Kinahanglan nga mabinantayon ta sa Ginoo nga mahimo kitang responsive sa adlaw-adlaw nga pagdapit niya kanato. Kinsa man ako, kinsa man ikaw. Usa kini kadakong pangutana sa kinabuhi nga dili dali ug sayon rang matubag. Malisdan kita sa pagtubag sa pangutana. Kay may bahin nga daw dili nato hingpit nga mailhan ang atong kaugalingon. Kay ang pagsugod sa pag-ila sa kaugalingon mauman ang pagdawat kung unsa ang dili kita. Aron dili ta magpakaaron ingnon nga laing tawo. Sa laing bahin, sayon ra natong matubag kana sa usa ka bahin lang. Pinaagi sa pagsugilon sa mga tawo kung unsa ang atong gibuhat. Apan, ang pagbalhin gikan sa kung
unsa ang atong gibuhat ngadto sa kung kinsa gayud kita, mas lisod gayud. Ang atong tubag niana nga pangutana mahimong mausab samtang nagpadayon kita sa atong kinabuhi. Ang atong tubag niining tungura sa atong kinabuhi, lahi sa atong tubag kaniadto. Apan, bisan pa man kung malisdan kita sa pagtubag sa hingpit sa pangutana nga kung kinsa man ikaw, kinsa man ako, kitang tanan makahatag sa tubag nga usa ako kasaksi. Kay kini ang atong tawag, ang pagpaila sa Ginoo ug ang paggiya sa uban ngadto kaniya. Pinaagi sa atong mga buhat, sa atong pagkinabuhi. Ang atong tubag niana nga pangutana dako og impluwensya gikan sa atong relasyon kang Hesus. Tungod kay kining relasyon, kung kinibuhi og aktibo, mutandog kini kanato sa kinasuluran sa atong mga kasing-kasing. Ang atong pagkatao, mahulma pinaagi sa atong relasyon kang Hesus ug sa atong pagkabinunyagan. Ang atong tawag sa bunyag, mao ang pagpadayon sa pagtubo diha kang Kristo. Samtang nagkalawom ang atong pagtubo diha kang Kristo, mas mahimo kitang tinuod gayud nga kita ang paglutaw sa atong matuod nga pagkatao. O sa katapusan, igsuon, kinsa man ikaw ngadto sa Ginoo sa imong pagtuo. Unsa man ang imong konkretong mga buhat sa Kristohanong kinabuhi. Dinhi na lamang atong kutob, ako si Mario Matugas ni Harris, sa Couples for Christ Pastoral Formation Office sa Iligan City, Lanao del Norte. Dalaygon ang Diyos. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.